Duwa-duwa. Ang katong gisgutan ni Sir Marlon, mahitungod sa kanding. Mautong kanding nga nakita nato sa sementeryo. Katong kanding nga gisgutan sa libreto ni Don Andres Bernejo. Ayaw lagi, wala ilain. Maugid to. Pero di ta kasiguro ba na? Mahimong mauto, mahimong sang di. Wala lagi lain. Mao lagi to. Di lagi na igong rason lagi nga mautong kanding nga. Mon, ang tilimadon. Nakita to nato. Human gihawas nato ang bukog ni Don Andres, di ba? Di gihapon igong rason ba na? Nangutan na unta ka kung unsay kulor atong kanding nga. Tuod no? Mao na diharon. Kung nisulti pala si Sir Marlon kung unsay kulor atong kanding nga, unya parehog kulor atong kanding nga nakita nato sa nitso, anong tay lalis? Quits na unta taron. Ito no? May pagdungutahan na unta kang Sir Marlon na to. Ana unta ta? Mauna unta to. Sige lang. Asa raman na oy. Kumpara ato, para ato gyud. Mao gid. Kumpara ila, watay mahimo. Kung dito mo ang kanding nga, kaldirtason ta to, dako-dako ra ba to? Kay kung makuha din nato. Dagsik. Elisyo, ikaw ba? Ikaw ang gigisa-ligang papa rin sa mong yuta. Kinahanglan niya, mo disiplina ka sa mga tao nga niya magpuyo niya mong dapit. Oo, kinahanglan ko, sir. Di na ito napadahanon ng mga tawana. Anong mga bugal-bugalon? Lihok din, oy. Saan day? Buhata, huwag ko siya angay. Kung sa'yo mong gusto, sir, akong buhaton. Palaya sa atong tawanan. Papahuwa ato din eh. May pa. Ako bisa karon dayon. Ikay may baw na yung sa buhato ni mo. Para matunhay yung kahusay kalinaw ni among dapit. Tabangan ti ka rin din siyo. Sa tabangan. Sabot pasabot nimo. Ipaguba din lang ipoy anoy. Ugma dayon. Sisir na ko rin nagingon. Sige lang katik-atik ng mga tawhan na. Mana ipaguba din na para mutagam na sila. Sir good. Haman to silang duha. Saman atong koordinasyon. Mga ayo na ba tong usa? Si Buni. Ya, basta. Bahala na ka kung siya yung buhaton. Basta ka itong tambok. Mawa to. Tara toy. Noy, Loko yung tambuka. di lang tatoy apel si Buni. Kaya buutan man to. Katula si Simon. Oh, lagi niya sa nagtipon man na. Be, nag-usa man nagpuyo. Be, sama na to na. Mausap lagi. Si Simon lang ang tato papawaon. Pero kung mulabang Diyos Buni, yapil ko siya. Ikuridas nagpapahawa. Bahala ka. Nindot kayo ang mensahe ni Sir Marlon. Nalipay gud ang mga tao. Ganahan din tanan ay. Nya na mo feel kita nay. Ang ama kita mo apil. Mamasinta. Kita pa yung makakita. Laliman ka ng usa ka gatos kalibo ka pisos. Uy, kanindot na ana. Ha, asa pa ka ana? Hindot lagi. Pero hain man karon ng kandinga. Halos tanan ra ba nagka-interes nga makitaan na. Nunda to kita makasirti na. Hinduta bitaw sa. Ako ara ba kita kandidara? Mamasin lang gud ta. Swerte-swerte lang. Nya, dadaan po na to pagampo. Dahil na natong oras ug panahon. Magampo ta nga kita'y makadakop sa kanding, kita'y makakita. Sang pito na to tanang Santos nay. Ako ilista tanan nga sa Santos. Saba di Flor eh. Ang tanan yung Santos. Oh, so hindi ay. Anan makataba. Kita musikya. Oh, nanayan daw kayo. Ano? Nagsabot ni Tay nga magtinabangay gyud ang tanan sa pagpangitas kanding. Balinghaon gid nato tay nga kita makadakop anang kanding kay aron litan ka na magsapatos tay. Atot nga na, akong ingron. Hubag pa rin kumagko ko. Oh, sige Ay, lang gud Dinsyo, aron mangita manad sa ka. gitaan ni Dinsyo. Pero dita, magkuyog. Magbuguha kita. Ang usa, tos pikas.
Ang usasad ato dito sa may lasang sa dapit sa darasan ba? Bitaw na, bitaw na. Kita'y magkuyog na ha. Ato lang tas lasang sa darasan niya. Sila si Flor ug si Tatay, sila yung mag-uban, ari lang sila sa dool. Tay, sa dool lang mo ha. Ari lang sa dool ba? Palibot lang. Tay, adto gito sa gipuy ani kanhidon Andres kay aron kita makitas kanding. Ugma sa buntag din siya ha. Manayo ta og mapanlakaw. Kamo lang una. Ano naman tay? Di ka interesado sa kanding o sa premyo? Hindi ito sado. Kagako ng premyo ha? Nya ang galuya man ka. Ganahan man ko. May mo magagaway katulganay bisag karon dayon. Naaraman tay na. Masayo lang ko taog matay. Di paling ko kakuyog. Kay dunay gisugo si Marlon importante. Usa may gisugo. Si Simon ba? Kinumdum ka? Simon? Nagbulbugal sa Litos meeting? Ha? Ipaibot ang iyang balay ni Sir Marlon. Di na sa patumbon din eh. Silang duha tay? Silang duha, huwag pa siluon. Manaugma sa ihon ako. Hinginlan. Sam nakalaki ya oy. Ang sana na? Iha, bugal-bugalon man kayo. Nya. Di mo gud bugal-bugalon tay. Komedyante lang gito si Mon. Kumidyante. Kumidyan niya itong agawon ng milyonaryo na. Di na ngay bugal-bugalan oy. Ay, kadako sa dana si Luta oy, ngano man ding sultihan lang good, badlungon. Oh, sa, supa ka? Sige, supa ka aron kita sa papahoon dali. Grabe sa niya tay oy. Para kadtura. Kumidya raman tong iya. Hangyuan lang si Marlon tay nga. Di lang sa pawa og kalit-kalit ba. Maluoy pud baya ta. Di man tawhanon ning ila. Ay na nang pagsupak. Kung sa'y gusto sa to agawon, hilom na lang ta. Ano sa guri na din siyo? Gubod ka din yung bay? Hoy, Saan pagguba naman yun. na, uy? Mga may gusto ni Sir Marlon. Pagguba yun. Kung dili siya mo voluntaryo guba, kita'y mo ibot. Ah, nya ano i-apil mas bunit tay nga. Buutan man to siya. Siya magbugal-bugal. Kauban man sila. Ano din? Di, nakuridas na noon. Malumit ang bunuban siya. Man! Gawas na kaya! Mga na ta! Unya lang ta sa hapon, mangita mo na Ito sa hapon. Nakalimot ka sa gisulti ni Sir Marlon? Nagiawha gantanan sa pangita sa mga kanding. Daghan ko na sila. Kung sila makakita, kung saan na lang ta, inggaw ta. Di, mas may manggin na magpauwahi tabon kay sultian di ka, ang kasagaran mauwahi, mo ang diboy nason. Ay pagkabugo biyan nimo, bintaha na mangita ta dayon. Nga, ano gada magkag pala, mangita na magata. Ang kanding na silang suyuta, kauto na to. Oh, mukaot ko aron ilubong ti ka. Uadto tas minteryo. Mamasin tag dunay order. So man ka oy. Sige, ako sa ning kwaon ako. Kung asa ganin pala, tuwa ginampi ko. Mao na gitawag, ginapi ko, ginapala. Tana oy. Ha? Oh, asa mo? Ano mo ka din eh? Uy, unsa may kasuha? Ikaw ra may principal nining tanan. Naglagot ra ba si Sir Marlon nimo? Ako principal, usa eskwelahan na. Undang ako eskwela. Ilahan na karon ay paginanggawa. Tingano man di ay. Nalimot ka? Nagbugal-bugal ka gahapon? I don't know what you're talking about. Unsay wa? Isugo ko ni Sir Marlon. Nga ipaibot ninyong bay. O pamahawa mo din Hala, mahakuta na inyong mga gamit o inyong mga butang. Karon dayon. Uy, wala may dali-dali ato eh. Inay lang good. Istoryaon lang nato ni. Wala ta kay labot ani boni. Apan mo laban kaning kunihong dako. Hasta ikaw, apil ka sa pagpahawa din Uy, gamay lang ta kay ng saa.
Sa luwa lang gud migo, total di naman may musab. Hoy, hala, sige, hipos! Hipos kaya ako yung mangunay ang gubay ng baya! Hipos! Ikaw, amay, kaya nagdagapi ko na, yuhong ko na. Ah, Noy, hina-hina lang, Noy. Kalma lang gud. Atakihon ka. Ayan na pangatarungan, Buni. Kaya ang gusto ni Sir Marlon nga, ipagubag inyong bahay, di na kang papuyo ni balaya. Ano yuta? Ni, ikaw ba, kalma lang sa god. Paesplikara sa ko. Kalma lang god, ma-high blood man na yung ka. Kagamay rin taon tumbutanga, oy. Hoy, aron di mo magmahay, no? Adtuan nyo si Sir Marlon sa amo. Pangayo mo dito pasaylo, aber o pasayloon ba mo? Ayaw! Ayaw! Wala pa sa iloon at matoy! Ipagubad inyong bahay! Ipagubad na yung ni... Wala yun! Noy, noy! Kalma lang, noy! Hatagan sa ratos lagi gayon. Kaya niingo ma si Sir Marlon, natagalan lang sila kusak simana, aron papangitaon o kabalhinan. Kaningon day! Moy pong. Ugoy, usara mo simana din ha. Ug di kay mo mamahawa din eh. Kami kay mangunay uguba ninyong bay. O gusto mo, adtuan nyo Sir Marlon, panangit mo dito, pangay mo pasaylo, o pasayloon mo, aw libre mo. Walay kaso. Tanano din siyo. Ha? Timan din na ha? Timan nagsulti ni Kuan ha? Timan eh! Noy, Mula sa! ang tiko mo. Oh! Palit lagi mo, Noy. Suga. Tanawan ng kabuang nimo. Hasta ako, naapil na noon. Grabe sa nila. Sa din namang umidya bon. Eh man! Pero ibutang sa lugar na imong komedya. Dili tanang tao gusto komedya. Moingon unta sila kay para mag-andam ta. Aba di ay! Ha, tanay? Ato tubangon Sir Marlon para di tahingin lan. Hoy, una ta mga to. Bansaya una nang sinultian nimo. Kanang tinalong. Ah, sige. Ato na tayo Sir Marlon. Be. Kung panalay, matubang nimo Sir Marlon. Saan man nimo pagsulti? Kanang tinarong gid ha? Ah, kasayo na yung tao na oy. Ano na ko Sir Marlon good? Sir Marlon, I'm sorry I got stinky, I got dirty, but see, I learned. Sa Bisaya, Sa Binisaya, ayun ako nga, Sir Marlon, kitang tanang mga tao sa kalibutan, makasa mangyud ta, kay tao raman ta, pero taga imighigayon nga among ikurihir ang among mga sayop, di na gyud na mausab. No, ang lagot, simple ano. basta ha, kana ha? Pero malukmay ng kasing-kasing ni Sir Marlon. Ato na. Tara. Una na itong pangita itong kanding. Una ta mo adto dito. O sige, Tara. ngita sa tas kanding.